16 ang nangaangol, duha kanila seriously injured human madisgrasya ang usa ka minibus o modern jeepney sa may reclamation area, Mandaue City. Matod sa driver, nawad-an siya og kontrol sa sakyanan nga iyang gimaniho. Gikatakdang pasakaan ug tukmang mga kaso ang maong driver. Ang report ni Nico Sereno. Napiyapi na kining dong sa usa ka minibus o modern jeep nga may rotang 01K human madisgrasya pasado alas 6 kagabi sa Uwano Avenue. Ang sakyanan padung unta sa Cebu City dihang giingong kalit nga nawad-an og control ang driver. Mibangga sa railings sa Center Island sa may Reclamation Area. Daling miresponde ang mga otoridad pagluwas sa mga pasahero nga nangasamdan. Lakip na sab niini ang pag-pull out sa sakyanan gikan sa dapit kay nakaapekto sa trapiko. Asoy sa driver, aksidente lang gyud ang nahitabo, maayo na lang kay walay namatay kanila. Matud pa, hinayraman ang ilang dagan. Siya mismo nakaangkon sab og pangus og sakit sa kalawasan gumikan sa impact. Kaya kung kusog ako dagan, tuwad mo ito sa soba. Moral ta siya. Wala na masay brake sir. Na kung hindi siya natrapo ba ang ligid. Slide. Pasabot niya kondisyon ang sakyanan kay bag-o kini nga unit. Matud sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Team, 16 tanan ang nasamdan sa hitabo, sagad slightly injured. Duha ang gidala sa tambalanan. Pahimangno lang yun nga before ta mo padaga sa itong sakyanan, ato ging i-check. Reckless imprudence resulting to multiple physical injury with damage to property ang gihikay nga ipasakang kaso batok sa driver. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.